Daghang salamat sir sa Brigada News FM Cebu, lalo na kay Atty. Joril, kay Sir Alan na magi nagkuyog dito sa Liloan na makuha ko lisensya karon adlaw. Salamat gid kayo. Salamat sis. Salamat jud kay sir. Jud ako. Thank you kay sir. Salamat. Thank you Lord. Lipay lang yung ko sir. Wa yung ko magdakop nga. Video na ko wala dili pa makuha ang lisensya. Kay mo bet nagiingon di sir kaysa to katong pulis. Kuan kada dili pa ma-release niya ang lisensya kay wala pa ang kumplinan. Ya nagtuo jud ko. Balik na mo sa Bado. Di pa sa jugwa, dili pa jud ko 100% nga ma-release kay di pa sa mission ana makakwarta bagid mi ng 10-5. Mao na ya karon sa something. Love kisses. Thank you kayo. Limit ka 1 month good. Surprise mo na ko. Thank you, Sir Alan. Thank you, Jude. Sir Alan Cañete, salamat kay sir sa imong gihatag ganina na 500 na pabalik sa pamilya para sa Toledo sir. Salamat kayo sir. Daghang kayong salamat. Atty. Joril, salamat pud kayo sa tanan. Happy kay ka, sir? Happy na sir. Ha? Happy na gyud. Drive magig ko sa bugmakon. Nabalik na imong lisensya. Nabalik na. Gimingaw ka na. Mingaw kayo sir, sobra pa mag 1 month god na. 1 month na. 1 month na karon. Na kuan. Dapo 1 month. Bagid mi magkuan ro na naaday ang lisensya. Surprise pa jud gini ko sir. Surprise pag yun. Salamat kay Sir Alan. Salamat.